Arita niining dakong balita sa kauluhan karong adlaw, gi-impeach sa House of Representatives si Vice President Sara Duterte. Sa 306 ka mga kongresista sa ubos balay-balaoranan, 215 kanila ang miduso sa upat ka mga impeachment complaint. Usa ka paspas nga proseso aron maduso dayon ang petition sa senado. Giduso kini atol sa katapusang adlaw sa sesyon sa Kongreso sa dili pa sila mobakasyon alang na sa election season. Ubos sa impeachment proceedings nang ginahanglan lang og 1/3 o 102 ka mga kongresista nga makaduso sa impeachment complaint. Subay niini gimanduan sa Kongreso ang House Secretary General sa pagduso na sa impeachment complaint sa Senado. Nagpili usab og 11 ka mga kongresista ang Kongreso nga magsilbing government prosecutor sa higayon nga magsugod na ang impeachment trial. Sa iyang pamahayag sa opisyal nga social media page ni Representative Paulo Pulong Duterte, iyang gipalanog ang iyang kasagmuyo o kasuko sa kadesperado sa mga lakang aron pag-impeach kang Vice President Sara Duterte. Si Representative Pulong Duterte igsuon ni Vice President Sara Duterte. Iyang gipalanog nga politika ang nagpaluyo sa impeachment complaint batok sa iyang igsuong Vice Presidente. Giulagway niyang makuyaw ang gihimo karon sa administrasyon pag-impeach sa Vice Presidente taliwa sa kapin sa 1 ka milyon ka mga supporters sa Vice Presidente nga nagpadayon sa ilang pagsupak batok sa impeachment. Karon lang yung hapon, hingpit nang naendorso sa Kongreso ngadto sa Senado ang Articles of Impeachment. Ang Senado ang motakda sa ipahigayong impeachment hearings batok sa Vice Presidente.